Gilansang si Jesus sa krus. Juan Kapitulo 19 versikulo 1 hanggang 27. Busag ipakuha ni Pilato si Jesus ug gipalatuz niya siya. Pagkahuman nagbuhat ang mga sundalo og korona nga tunokon, ug gibutang nila kini sa ulo ni Jesus. Gisul-uban usab nila siya og kapangapulahon, ug nagtagsa-tagsa sila duol kanya nga nagaingon, mabuhay ang hari sa mga Hudyo, dayon ug sagpa. Migawas pag-usab si Pilato didto sa mga tawo ug mingon, tan-awa, pagawason ko siya pag-usab dinhi kaninyo aron ipakita kaninyo nga wala gayud ako'y nakita nga sa lakanya. Busa migawas si Jesus nga may korona nga tunukon ug nagkapa og pulahon. Mingon dayon si Pilato kanila, tan-awa ninyo siya. Pagkakita kanya sa kadagkoan sa mga pari ug sa mga gwardya, naninggit sila, ilansang siya sa krus. Ilansang siya sa krus. Mingon si Pilato kanila, bahala na kamo, kuhaan ninyo siya og kamoy lansang kanya sa krus, kay alang kanako wala gayud ako'y nakitang sala kanya. Mitubag ang mga Hudyo, may kasuguan kami, ug sumala sa among kasuguan, kini nga tawo ang ayan nga patyon, kay nagaingon siya nga anak kuno siya sa Dios. Pagkadungog ni adto ni Pilato, misamot ang iyang kahadlok. Busagid ala niya pag-usab si Jesus sa sulod sa palasyo ug gipangutana kon taga-asa gayud siya. Apan wala mutubag si Jesus. Busa mingon si Pilato kanya, nganong dili ka man mutubag kanako. Wala ka ba masayod nga may gahom ako nga buhian ka o ipalansang sa krus? Gitubag siya ni Jesus, mahimumulang kana kanako tungod kay gihatag sa Dios kanimo kana nga gahom. Busa mas dako og sala ang tawo nga nagtugyan kanako diha kanimo. Pagkadungog ni adto ni Pilato nangita pagayod siyag pamaagi nga buhian si Jesus. Apan naninggit ang mga Hudyo, kon buhian mo siya, dili ikaw higala sa emperador. Kay si bisan kinsa nga magpakahari kaaway sa emperador. Pagkadungog ni adto ni Pilato, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan diin siya maghukom, didto sa gitawag nga, ang plataporma nga bato, nga kon sa Hebreo nga pinulungan gitawag nga, Gabata. Mga alas 12 gayod kadto sa udto ug dispera sa pagsaulog sa paglabay sa anghel. Mingon si Pilato sa mga Hudyo, aniya na ang inyong hari. Naninggit dayon sila, patya siya. Patya siya. Ilansang siya sa krus. Busa nangutana si Pilato kanila, gusto ba ninyo nga ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Mitubag ang mga kadagkoan sa mga pari, wala na kami lain pa nga hari kondili ang emperador lang. Busa gitugyan ni Pilato si Jesus kanila aron ilansang sa krus. Busa gidala si Jesus sa mga sundalo ug migawas sila sa syudad. Gipapasan nila kang Jesus ang iyang krus paingon sa lugar nga gitawag, lugar sa bagol-bagol, kon sa Hebreo nga pinulungan gitawag nga, Golgota. Didto ila siyang gilansang sa krus. May duha usab ka tawo nga ilang gilansang dungan kanya, ang usa diha sa iyang wala ug ang usa diha sa iyang tuo. Nagpasulat si Pilato og o sa kakaratula ug gipaabutang niya kini sa krus ni Jesus. Mao kini ang gisulat, si Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudyo. Gisulat kini sa mga pinulungan nga Hebreo, Latin ug Griego. Ug daghan nga mga Hudyo ang nakabasa niini, tungod kay ang lugar diin gilansang si Jesus dool lang sa syudad. Miingon ang mga kadagkoan sa mga pari sa mga Hudyo kang Pilato, ante dili ang hari sa mga Hudyo. Ang imong gipasulat, kondili, kini nga tawo nagaingon nga siya kuno mao ang hari sa mga Hudyo. Mitubag si Pilato, kon ansa ang akong gipasulat dili na ninyo usbon. Sa dihang nalansang na sa mga sundalo si Jesus sa krus, gikuha nila ang iyang bisti ug gibahin kaupat, matag sundalo adunay o sa kabahin. Gikuha usab nila ang iyang pangilalom nga bisti nga hinabol og walay tinahian. Nag-ing nanay ang mga sundalo sa usag-usa, dili lang nato ki ni bahin-bahinon, kon dili ripahan nato kon kinsa ang makaangko ni ini. Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa kasulatan. Gibahin-bahin nila ang akong bisti ug giripahan nila ang akong pangilalom nga bisti. Ug maugayod kini ang gihimo sa mga sundalo. Didto dool sa krus ni Jesus nagtindog ang iyang inahan, ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas, ug si Maria nga taga Magdala. Pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa iyang pinanggang sumusunod nga nagtindog didto, mingon siya sa iyang inahan, aniya ang imong anak. Mingon usab siya sa iyang sumusunod, aniya ang imong inahan.
Ug sukad ni adto, ang inahan ni Hesus didto na nagpuyo sa balay ni adtong sumusunod.